Girilis na pagbalik ang naluwas nga Philippine Eagle sa milabayng tuig sa Maitom, Sarangani Province. Samtang mga Philippine Eagle sa pasilidad sa Davao City, temporaryong ibalhin tungod sa hulga sa bird flu. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Nakabalik na sa iyang puy-anan sa Mount Busa, Barangay Opo, Maitom, Sarangani ang Philippine Eagle nga ginganlan og salagbanog. Kapintuig na ang milabay dihang na-rescue kini sa Barangay Tikulab, Maitom, human kini nasangit sa mga tunok. Dihang gisusi, nakit-an sab sa x-ray nga dunay holen sa iyang bukton ug airgun pellet duol sa iyang liog. Busa giatiman una kini sa Philippine Eagle Foundation. So we're releasing this eagle as part of yung highlights ng 35th anniversary ng Philippine Eagle Foundation. After nearly a year of rehab sa center, we think na fit na itong eagle, and we appreciate yung support ng Alson's Power, the provincial government at saka municipal government ng Matutum to support yung release ng eagle na ito. Ilabihan sab ang pasalamat sa kapitan sa Barangay Tikulab sa paghatag ug pagtagad sa mga hayop sa ilang lugar. Magpasalamat ko, ma'am, sa Eagle Foundation nga tagaan mi og importansya nga na-receive na nakuha namo ang Philippine Eagle dito sa Kalasangan nga para sa among mga next generation nga makita pa nila nga naapay agila sa among lugar dire sa Barangay Tikulab sa Lagbanog Falls na siya nga nagpuyo ang panawagan sa Philippine Eagle Foundation ngadto sa publiko likayan ang pagpanghunting sa mga agila. According to the Wildlife Act, dapat 12 years imprisonment and about 1 million pesos in fine. Hopefully, ma-strengthen to by ng true enforcement ng mga enforcing agencies natin. Sa Davao City, tungod sa hulga sa bird flu, mihangyo ang Philippine Eagle Foundation ngadto sa Davao City LGU ug emergency transfer sa mga Philippine Eagle sa pasilidad ngadto sa masecure nga lokasyon sa Barangay Eden nga himuong temporary enclosure alang sa breeding ug rescue rehabilitation. Daghan naman gud ang game farm sa Barangay Malagos nga kasamtangang pasilidad sa rescued eagles, butang nga mas taas ang hulga sa pagkuyanap sa bird flu. Sa karon, ang keepers lang ang makaduol sa mga agila. Hinuon abli sa publiko ang pasilidad apan dili tugutang makasulod ang mga sakyanan. Recently, we have an outbreak in Magsaysay, which is just less than 100 kilometers southwest of the center. So that practically brings the threat at our doorstep. Now, a single case of avian flu in the center can potentially wipe out all 34 Philippine Eagles that we have right now. Kauban si Gary Balantay ug Mel Colmenares sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.